So sumuka lagi ang babae. Di lagi ko gaganahan may suotan ng babae, eh. Tuloy magod ka ng mga babae ba. Sorry, ah, dili man tanan noon pero nagi uban kay maana gid sa ako ba nga. Idol gi kay nako na siya mauli kay hilasan gi ko gingilnigan gi ko. Gano'n man di sila kapatuo sa imo, ha? Katulog ka kanina? Gingilnigan ko na gahilasan ko eh. Pero kasi lang ka kay murag na nganong ga-react man ni siya. Siyempre akong baklay ko ana. Example lang baklay ko. Dungo na gid ko. Yung pareho lugar atong kaganina. Oo, dungo na gid ko pero ang uban kay kumana gina putang gid ko. Kasama pa ang mga bayana eh. Pansin ba gid kayo mura ba kahilas ba gid kayo. Hindi ka ganahan? Kita may ganahan na kuhiton kay mo ano ka. Pakyukyutan eh. Ay usahay sila lagi manguyab. Ano ba itong wala na yung delikadesa ba? Wala delikadesa? Oo, ingon na lang. Like ya, hawiran ba gid imong kamot anaon ba? Unsaon? Naon niya. Mura lagi na siya babay kamot be, mura otro daw. Kay itong ba sa kamot? Dito, maulit ko kay na, Pero kaya abay itanday niyo mga kamot mo na siya perfect combination. Dili. Ugaw lang gid imong kamot. Itom ka? Dili. Jack Brown. Dito ako maulit ko ng mga babae usahay na ginaanam na sila. Like kuno na balik-balik na sa kung dalunggan ba. Kasi ipanaos na lang ako. Ah, kabalo na ko anong galikay kag bae bay. Ano naman? Baog lubot. Ha? Baog lubot. Bahog lubot? Di, bitaw, usahay. Kailan kag bahog? Bahog lubot. Sabo imong buntag. Di, na, ay, na, na, style sa mga babae. Uban ka lang. Na may uban nga ka lang kung dili magpahalata nga nagpagit. Guys. Pero ang style nila na, like ako, nani, ikod. Dali ka sa ila, babae lugar ko. Ikod ko. Style na ng mga babae mo, ano? Ana, ining kuran, ana. Asana ana? Oh. Pero ikaw nga laki. Ang babae mo, ano? Binana ka na kung maglikod. Ana day ana. Para mapansin yung bilangan diri. Ay kan ana day. Ako sa dahil nga inakinti kaya di ko gatan. Wala akong kaulitan na kay binana din. Uy sus. Unsa to? Ana. Wala ko ana kay nilinigan ko ana eh. Bana ko. Ano na ko dito kay? Mo sa pa ila ang style sa uban. Kung si Art babae. Ang ingig. Nilinigan ko ano. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Brown. Do follow his YouTube channel, subscribe.